Pero mo sa kwadyo ng Bombay Day o kuwan. Buwat niya. Hello mga kabady! Ania na usab ako ang inyong igsi kabady aron sa pag-Bible study dinhi sa Facebook. Kung ugaling aduna ka may mga pangutana, i-type ang imong pangutana kay kita andam nga mutagad o mutubag sa inyong mga pangutana mga kabady. Ug sa dili pa kita moadto sa unahan, ako sang ipaabot ang akong mga pangumusta sa tanan akong mga higala dinhi sa Facebook. Shout out kaninyong tanan. Ug ako sang ipaabot ang akong mga pangumusta diha sa GCKG Church o Jesus Christ King of Glory Church diha sa Sitio Bantayan, Cordoba, Cebu. Shout out kaninyong tanan mga kabady. Ug akong shout out ang pastor nga nagdumala diha, ang minahal ug pinangga nga pastor Lilian Guanzon, uban usab sa ni pastor Joseph Francisco ug Sara Francisco. Shout out kaninyong tanan mga pastor. Ug akong shout out ang tanang mga leaders diha. Shout out kaninyong tanan diha sa Cordoba, Bantayan, Cordoba, Cebu. Ug dili kita maglangan mga kabady, ang tema, ang topic nga atong tun-an karon mao kining adlaw sa Ginoo. Mga kabady, o adlaw sa Ginoo, ang adlaw sa Ginoo mao kini ang atong tun-an o atong pagasusihon dinhi sa balaang kasulatan. Kinahanglan ba kita mohatag og adlaw para sa Ginoo, mga kabady? Unang pangutana, kinahanglan ba kita mohatag og adlaw para sa Ginoo? Kay ang Ginoo nagpili man gayud og adlaw diha sa balaang kasulatan. Atong basahon ang Roma 14:5 ngadto sa 6. Nagaingon, may nagunahuna nga adunay adlaw nga mas balaan kaysa ubang adlaw. Samtang ang uban nagunahuna nga parihas kabalaan ang tanang adlaw. Libre ang matag usa sa pagsunod hain niini ang hugot niyang gituhuan. Ang nagunahuna nga mas balaan ang usa ka adlaw kaysa ubang adlaw nagapasidungog sa Ginoo. Atong nabasa diha sa Roma 14 bersikulo 5 ngadto sa 6 mga kabady. Sa mga pasahi sa itaas atong makita nga libre ang tawo pagpili unsang adlaw ang iyang gituhuan, nga balaan basta ang importante nga iya kining gihatag pasidungog ngadto sa Ginoo. Sa tinuod lang ang tanang adlaw espesyal kay gibuhat kini sa Dios. Atong mabasa diha sa Salmo 118 bersikulo 24. Pero mas maayo sad nga aduna kitay ilain nga adlaw nga lahi sa ubang mga adlaw. Niini nga adlaw dili kita manarbaho, kundi mosimba sa Dios uban sa atong pamilya o sa ubang mga magtotoo. Adlaw kini para sa Ginoo. Kini nga adlaw mao ang adlaw Domingo mga kabady. Ikaduhang pangutana, nganong adlaw man sa Domingo? Una, number 1, adlaw kini sa pagkabanhaw sa atong Ginoong Hesukristo mga kabady. Kining adlaw Domingo mao kini ang adlaw nga nabanhaw ang atong Ginoong Hesus. Atong basahon diya sa Juan kapitulo 20 bersikulo 1 nagaingon, sayo sa Domingo sa buntag samtang ngit-ngit pa si Maria Magdalena
miadto sa lubnganan ug nakita niya ang bato na ligid na gikan sa baba sa lubnganan. Juan 20 versikulo 1, mga kabady, ang atong gibasa. Namatay o ginubong si Ginoong Hesus, pero sa ikatulok ka adlaw, sa adlawng Domingo, nabanhaw siya. Gitawag ni Apostol Juan ang adlaw sa pagabanhaw ni Hesus nga adlaw sa Ginoo. Pinadayag 1:10. Ug kini nga adlaw Domingo. Nagsimba kita nga hinugpong matag Domingo tungod kay mao kini ang adlaw sa iyang pagkabanhaw. Ang adlaw diin iyang gibuntog ang kamatayon ug ang lubnganan, mga kabady. Ang adlawng Domingo dili mao ang adlaw nga ipagpahulay. Sa karaang tugon, ang Sabado mao ang adlawng igpapahulay. Apan karon sa bag-ong tugon, ang atong igpapahulay mao si Kristo, mga kabady. Asa nato mabasa? Atong mabasa diha sa Mateo 11:28 ngadto sa 30 ug sa Kolosas 2:16 ug 17. Ang atong kapahulayan karon dili adlaw, mga kabady, kundili persona ang atong kapahulayan. Si Hesus, mga kabady. Siya ang Ginoo sa kapahulayan. Atong mabasa diha sa Marcos 2:27 ug 28. Dili kini pahulay sa lawas, mga kabady, kundili sa atong kalag. Dili kada Sabado lang ang atong pahulay, kundili kada adlaw dinha ni Kristo, mga kabady. Ang atong kapahulayan mao si Ginoong Hesukristo, mga kabady. Ang atong kapahulayan karon dili na adlaw kundili persona, mga kabady. Si Hesus, mga kabady. O ikaduha, apan sa dili pa kita mo adto sa ikaduha, number 2, muinom sa tagkape. Nganong adlaw man sa Domingo? Number 2, mga kabady, una kining adlaw sa semana ang Domingo. Sabon ko, ang Domingo, una kining adlaw sa semana. Ang unang adlaw sa semana, dili Lunes, mga kabady, kundi Domingo. Napamatud-an kini sa Biblia, diin ang Sabado, adlaw nga ipagpahulay, mao ang ikapitong adlaw, ug ang Domingo, mao ang unang adlaw sa semana. Atong mabasa diya sa Mateo 28, versikulo 1, ug sa Juan 20, versikulo 1. Napamatud-an usab kini sa atong kalendaryo diin gibase sa panahon ni Hesus. Kinahanglan kini maklaro aron atong matuman ang prinsipyo sa pagpangita pag-una sa gingharian sa Dios. Atong mabasa diya sa Mateo 6:33 nga unahan ninyo pagpangita ang gingharian sa Dios, mga kabady. Kung Domingo ang unang adlaw sa semana, angay lang nga matag nga mahatag nato kini ngadto sa Dios, mga kabady. Ang adlaw sa Domingo dili panahon sa pagpangita og kwarta o pagsuroy-suroy, kundi panahon kini para sa Ginoo o sa iyang pamilya. Kung nahatag nato ang unang adlaw sa semana, nakasiguro kita nga ang ubang adlaw ni ana nga semana mapanalanginan. Ang ubang butang idugam kanato kun siya atong unahon, mga kabady.
Nganong adlaw man sa Domingo, mga kabady, apan sa dili pa muadto muinom sa tagkape. Nganong adlaw man sa Domingo, ikatulo, mga kabady, usa kini sa mga adlaw diin ang unang iglesia nagatapok. Osbon nako, mga kabady, ang pangutana, nganong adlaw man sa Domingo, usa kini sa mga adlaw diin ang unang iglesia nagatapok. Adunay mga bersikulo sa Biblia nga ang unang iglesia nagatigom sa Domingo aron sa pag-ambit sa panihapon sa Ginoo ug pagpaminaw sa wali. Ato kanang mabasa diya sa Buhat Kapitulo 20, versikulo 7. Ang iglesia sa Korinto nagatapok matag Domingo ug usa sa ilang ginabuhat mao ang paghatag og salapi ngadto sa trabaho sa Ginoo. 1 Korinto 16:2. Wala kini nagpasabot nga sa matag Domingo lang nagakatigom ang unang iglesia. Ang Biblia nagsulti nga nagatigom sila matag adlaw. Atong basahon diya sa Buhat 2:46, mga kabady. Nan ang pangutana, mga kabady, unsay mahitabo matag tigom kada Domingo? Osbo na kong pangutana, unsay mahitabo matag tigom kada Domingo? Adunay upat ka maayong butang nga ginabuhat sa mga magtotoo kada Domingo. Dili kinahanglan nga magsunod pagkahanay kining upat, pero importante nga anaa kini sa mga panagtigom nga hinugpong. Kini nga mga espirituhanong gibuhaton makita sa Biblia. Unsay mahitabo matag tigom kada Domingo, mga kabady? Una, hinugpong nga pagsimba pinaagi sa mga awit. Mao kanay atong makita. Mao kanay mahitabo sa matag Domingo nato sa atong pagsimba, mga kabady. Hinugpong nga pagsimba pinaagi sa paghatag og salapi. Ikaduha, mga kabady. Sa una, mga kabady, hinugpong nga pagsimba pinaagi sa mga awit. Atong basahon diya sa Salmo Kapitulo 100, 1 ug 2, ingon siya, awiti nga malipayon ang Ginoo kamong tanang katawhan, simbaha nga malipayon ang Ginoo og panuol kamo kaniya uban sa malipayong mga awit. Mao kana, mga kabady, ang mahitabo inigtigom nato kada Domingo. Duna kitay hinugpong nga pagsimba pinaagi sa mga pag-awit, mga kabady. Og ikaduha, hinugpong nga pagsimba pinaagi sa paghatag sa salapi o paghatag sa kwarta. Ingon ang Malakias 3:10, ingon siya, dad-a ang tibuok nga ikapulo ngadto sa templo, mga kabady. Malakias 3:10. Og ikatulo, hinugpong nga pagpaminaw sa mensahe sa Dios. Atong mabasa diya sa Buhat Kapitulo 20, versikulo 7, ingon siya, nagtigom kami og ang mga tao giwalihan ni Pablo, mga kabady. Og ikaupat, mga kabady, og katapusan nga unsay mahitabo matag tigom kada Domingo. Ikaupat, pagministeryo sa mga nanginahanglan. Atong mabasa diya sa Santiago 5:14 ug 15, ingon siya, kung adunay nagmasakiton kaninyo, ipatawag ang mga pangulo sa iglesia aron mag-ampo alang kaniya. Ang maong pag-ampo nga inubanan sa pagtuo makaayo sa masakiton. Ang Ginoo mapahiuli kaniya sa maayong panglawas o mupasaylo sa iyang mga sala, mga kabady. Busa mao kana ang mahitabo. Unsay mahitabo matag Domingo, mga kabady? Atong makita ang hinugpong nga pagsimba pinaagi sa pag-awit. Hinugpong nga pagsimba pinaagi sa paghatag sa salapi. Hinugpong nga pagpaminaw sa pulong sa Dios, mga kabady.
ug pagministeryo sa mga nanginahanglan mga kabady. Busa, salamat sa inyong pagpaminaw sa atong Bible study dinhi sa Facebook mga kabady. Kung ugaling aduna ka may pangutana, i-type ang imong pangutana kay kita andam nga mutagad o mutubag sa inyong mga pangutana mga kabady. Ug alang usab sa mga katawhan diya sa Cordoba, Cebu, aduna kitay panagtigom matag Domingo matag Domingo diya sa Sitio Bantayan, diya sa simbahan sa Jesus Christ, King of Glory. Ako kamong giagat sa pagtambong sa pag-apil sa atong panimbahon matag Domingo mga katawhan diha sa Cordoba, Cebu. O karong umaabot nga Biyernes, aduna kitay panimbahon diha sa umaabot nga Biyernes sa Biyernes Santo mga kabady. Busa ako kamong giaghat, ako kamong giabi-abi, sa ako kamong giimbitar nga mo tambong kamo sa matag panagtigom sa matag Domingo. Ug salamat sa inyong pagpaminaw mga kabady. Og ang Dios nga nagabuhat sa langit ug sa yuta ug sa dagat ug sa tanan nga panon-anaa kanila ug amahan sa atong Ginoong Hesukristo ug diniyugan sa balaang espiritu, ang Dios magapanalangin kanatong tanan mga kabady. God bless mga kabady.